Hello mga listeners, balik tag vlog mga listeners. Upload ta karon og advance ni vlog ni wa pa ta ka-edit pero advance tag vlog para labong para di masayang ni amo pagdung ani mga listeners no kay view kayo ang lugar. Talagsar ta kita og mga yunani dahon-dahon. Kay sa syudad puro building no, puro building, mga crowded area no. Dire kay puro silingan ato ani mga kuan, mga puno ag saging, lubi, kahoy no. Napalahit ang background ng mga listeners no nga nalinggaw jud mo paminaw sa siagaton ang bayot nga mato no part 1. So karon part 2 na ta, advancement ng video bisag wa pagod ka edit pero matik naman. So part 2 dayon ang sunod sa atong vlog mga listeners no nya ato ni ipakita ninyo atong background dire kay mo ni siya ang mga tanom sa kung uyuan no, mga saging no dahil sa palibot no ato ni round tanah sa itong video para natay mga green no. Nice tanawon mga green ang background mga listeners. Unya ang katong drama day nga si agaton ang bayot nga maton natay mga episode nga mga kulang no pero masabtan pero si tawag ni masabtan gyapon ninyo mga listeners kay naman tay sinugdana no nakasugod mo ta sa episode 1 no hangtod na ni sa katapusang sumpay nalay mga nangapahak nangakuha nga mga episode kay wala ta kakuha sa uban nga live streaming kay tingali wala po live streaming atong mga panahon na no kay usahay wala man po live streaming sa Facebook no pero sa radyo naka-aired ang drama no muna nga nay uban jud nga wala sa Facebook no ma live streaming pero ay mo kabalaka kay nindot kayo malingaw gyapon tanaw bisag nay mga kulang maabot magpitas katapusang sumpay no pero ako ipaniguro ninyo nga kining drama makaabot kita sa katapusang sumpay kay kuan man kompleto maning katapusang sumpay dapit ako naman ning nasave sa una no kining katapusang sumpay dapit no muna nga ang uban na lang akong gipangita ang uban nga live streaming akong gipangita para kuan usay nga anay mga listeners mo ni siya mundo sa tuingan ani ha kanang murag mundo bato niya ni listeners kalimot mo kusngan ni kay mao ni sa unang kanang duaan mo ni balag anay man siya ni mga listeners balag anay ba to so talagang sawa sa syudad ning mga inani wala ni sa syudad ba mga ingani nga yuta talag sa kay brown brown gabungtod siya no kano ka bubuntod ba siya gidayungan sa mga anay ilang giporma unya dito sa unahan napay mga garden dito dai ambog ta diri mo suroy ta diri mga listeners no tanaw ta kay unya mohapit kung dito sa kuang gagaw kay bagong gikasal ba mao jud imong usa sa gyari no kay para mo congratulations sa mo congrats ba sa kung igagaw nga bagong gikasal no nya talagsar man po may maka bisita ring lugar di largo na pog surusuroy no ay mga kuan daghan problema sugnod na direpito sus dito syudad ba problema ko pangitag kahoy ba kay nihit kayo dito kahoy mga listeners kanang pangsugnod nahurot na halos sa kung gipanghawayan ako sa una bitaw nahurot na halos ag mga kahoy pero diri pati daghan nagpatay nga kahoy ang lungagon lay kuwang pero nama po daghang mga saging diri ang balanghoy no so way problema gid nakas mga bukid-bukid mga listeners no kay daghan sa mga probinsya daghan gid ta og mga kuan mahimo kung kugihan ka mo tanom kugihan ka mga hoy uy to ay unsam to kukok to kukok to asam to o makuha sa yanga o makuha to video to kukok talagsa ta kita og green nga background no uy day daghang ipil-ipil ro mga gagmay ipil-ipil kini na kuan sa bagyo mga listeners tong bagyong audit mas labong pa taning mga kuan diri kahoy ug kalubihan no kung wa pa ni
giharas ni Baging Udit kay itong niagi gud kuan jud perti jud pagka perti inita din napita gud kay nangatumba ang mga kahoy ang mga lubi gipang kuso-kuso no nya diri sa unahan to apod dito sa unahan may mga tanom dito di na lang kung budjuhot ato mga kanasunas kay usor bag banakon ron bantay-bantay na tani. O kita baglangan mga kalusiners para di mo taas ang akong video. Ato na niying sugdan. Isagwa pa maedit mga kalusiners atong sugdan ang kuan. Part 2 sa si Agaton ang bayot nga maton. Lord! March! May isog kong silingan ang ngalan. O garo mga higala ni ang laing yugto ni atong sugilanon. Si Agaton, ang bayot nga maton. Tanawon ko na ako ng ilang album. Sumkay dagway ni Duro no? Sa bata pa. Oh. Sus Mario Sip. Sinang imyat. Nagtibak. Yun na. Yun na. Nagkailang ko ning usa ka tawo nga ni aaning picture. Dili may tabang masayop ko. Siya kini. Nag-agbay siya na ng imyat. Siya kini. Naong reiso ka na. Na, maigo na sila si mong kumo. Kausala na. Tulilik na yun na. Parts, sila sa buhay kwaknit. Oh, ang ilang manok parts. Kadakog lawas. Sana? Ka na ba, Agaton? Oy, buhay kwaknit. Ano na kwaknit man tahong ka? Oy, nga buaya man takikakinaw. Sa? Ay, napay kauban ni mo ay. Kinsa na siya si Tunyong Kalabaw? Oy, lahi ra. Kaklaro nag-aliwas kay daw now. Ha? Pagbugal-bugal niya, ha? Kilaron ka na ko. O niya, unsa man? Magpatay ta ni? Maghinabuay ta sa itong tinai din eh. Saman? Makal lang ka. High blood ba ni mo? Oh. Hadlok na sila part, kamhabo ilang tinai. Kay makita man gyud ang kwan, ang ilang kinaon. Mawaw na sila nga makita ang dahon sa kamunggay. Ikaw, ha? Nakaminos ka man ako, ha? Nakaminos ka. Lagi. Kalma lang diha, Newton. Antonio, kalma. Pasagdiin lang na si Agaton. Makita bitaw na rong katag. Ha? Ay mo kalimot sa itong deal, ha, Duro? Ayaw gito kalimte. Antonio, tara. Nagtuuti sila si Bugan ako eh. Pwede pa lang ko eh. Na, ako na nakiksangka na nila. Kalma lang parts, kalma lang. Mundugo parts, mundugo. Hello? Hello, mic test. Hello? Oh, misulti na sa Kapitan Parts. Mayong adlaw kanatong tanan. Karon mao ang atong opening salvo sa atong kapistahan sa atong patron. Unya magpasalamat ta sa mga tao nga mo'y miabag nato alang nining maong kalingawan. Nga maugyoy nagpasiugda aning atong gihimong boxing tournament. Ang atong sponsor karon nga mao ang Cobrador Brandy. Anatay mga baligya diha, barato ra kayo kay promo man nila. Makapalit mo na nga barato o lamian kayo nga Cobrador Brandy. Sige na, pamalit na mo. Unya ako lang hangyo ninyo nga kung makainom na, walay magmaoy, ha? Eh, naara ba ang atong mga tano diha? Kanunay nga magbantay. Ana sila si Felix Mariot, si Josephus Quijano, sila si Eli Bolonos, si Roel Quirante, ug ang leader nga si Daloydoy, ha? Mga volunteer ni sila sa pagkatanod. Mga sakop na sila sa Jerjer Boys. Ana. Apel na. Maunay leader sa Jerjer Boys. Mauna na sila atong mga backup. Okay. So, isip nga ako mao'y kapitan, akong i-welcome ang tanan. Welcome! Okay, pamalita mo sa atong produkto.
ang Cobra del Bande. Walay magmaoy, ha? Kining, boss. Tonyo, Boss. tingnan ito mga tao. Oh, Nga, papustaho na nato sila. oh. Pagkatag-katag lang mo. Paragay sila tag 500. 500. At doon sila papustahan sa atong manok. Oh, okay. Reglado, boss. Siguro na rin daog akong manok. Kay praktisado ni. Tayo eh. Layo na sila ni Purula tayo eh. Law-law kayo. Maunay short sa mga boxer. Pinalus. Los lagi, los. Los kot itlog tani. Ha? Ayaw, reklamo niya, ha? Hala, kumbate. Kumbati ka, ha? Parts, kaya lagi na ni mo, Parts. Dako kay kong pagsalig sa imong katakos, Parts. Kuan duro kini kapila na sila nga away karon. Sunod aning awayan ni Polding. Mao nga pangandam, Parts, ha? Ikaw ni sunod ani. Isa may una nilang kontra duro. Bitaw kinsa may akong kontra. Ang una na akong kontra ha. Si Tolindoy, alias Kid Butakal. Kanang bukas sunog na ako. Oo, mao ko na agaton. Kanang isok kay naw tungod sa bugas. Pero ayaw kahadlok ana. Naong ray naninguha na. Kaya na nimo. Oh, na lang ilang away. Soy, agaton, kamo na sunod. Ang midaog sa ng away! Kay midagan ang kontra! Mausi! Bulldog! Ang sunod nga mo away! Mao sila si Agaton, batok ni Tulindoy, alias Kid Butagal! Saka na sa ring, Parts. Amo na ang mag-away. Oy, kuyawan na ba? Kuyawan na ba ni oy? Kaya kanina ako. Ba't ka na magnawas kong kontra oy? Ladies and gentlemen, on my left corner, weighing 145 pounds, wearing blue pants and white gloves, with the record of 3 wins and 2 losses from LA, the Hulk Abbas, Tulindoy alias Kid Butagal! On my right corner, weighing 138 pounds and wearing with polka dot pruntong from Barangay Tugalham, with a record of 0 wins and no losses, and of course, no knockout, from Barangay Tugalham, Agaton Di Magana! Ay, syempre, of course, moral support ni nga ako. Sunod, dito na siya magsangka po sa Adjalantay. Ipagtig na agaton. Daoy, kaya ka din ako. Kaya ka din sa kong power niyo. Parts, ayaw kalimot sa kong tutudlo ni mo, Part, ha? No, kayo sa tunod na ako nga ning kontra ha. Oy, siguro magigmata. Hey! Ay, wait. Kanisa. Kinsa ba ni Tiri? Ako! Oh, di ba ikaw mo Tiri nga announcer? Kunya ikaw si Tiri? Wala yung budget eh! Gila! Hoy! Agoy, wala bikurog na akong tuhod. Naon sana ba di nga ako kontra, oy. Siga ba kayo yung mata, oy. No, sige na magsayaw. Dance ka doon. Ala, aray! Nangalit ka, ha? Oy, agaton, magbantay, oy. Ayaw patara. Sayaw-sayaw ni Haron, dili ka maigo. Ikaw na magsayaw tayo, oy, tukar. Sabat na, oy. Magbantay, Parts. Ha? Aray! Ano na kaduha na ka, ha? Tikasal ka na kumuha nga ka, ha? Nagsalig ka, ha?
Dito juga bugno itong buanga ka, ha? Bugno itong buanga ka, ha? Sabahis ka? Madahag ka pamugno. Kita sanggay ka na ko. Presa lagi! Tapi Brownie, Brownie. Tapi, mulaban ka, Brownie. Mulaban ka, ha? Mulaban ka. Huwag ka, Brownie, ha ka? Salbahis ka. Noong sa makagaton, imo mang gibugno ang imong kontra. Hasta pang referee, imong giapil og bugno, unsa ko daw ka? Ano nga, milaban mas Brownie, tay. Tama di ay! Parts, ayaw pa mugno. Parts, kaya di ba ni binugno ay? Boxing man eh. Ma-disqualified ka ni. Ha? Pagkan gawin uta, namugno sa ring. Boss, klaro na kayo, boss. Boss, klaro na kayo, boss. Kita na amo duma sa terminal. Nalingaw ko, Tonyo. Nalingaw ko. Noong sa man itaon ka, oy. Giahak ka man ka. Huwag mo kay Baubi. Sabi na eh. Imo pong gikabayan ang referee. Murag imong gilarutan si Brownie. Unsa ko daw ka? Pilde na tayo, Parts. Nahaka, yung ginarutan. Disqualified ka. Si Tulindoy ang binaw. Isa? Para, pildi na ka. You are disqualified. Si Tulindoy ang mananaog. You're disqualified. Yo! Ahak na. Haita ra ba niya akong Batangas dyan, Del? Bag-o pa kinigibaid. Bisik patyon pag may mundo. Dili ko ka na iksapayan. Basta ikaw lang mapatayin ako. Abo ang gihagit gid ko nimo ha? Ha? Basura! Buhiin ko, Parts, buhiin ko. Ayaw lagi, patuom pa, ayaw Ang pa. nakaw na, nakaminat din ako. Ayaw lagi, bini. Ayaw na ni Kuha, Parts. Ayaw ang binagin ni, patuom ko na kugod. Pita, oy. Abi lagi ni biya naman ho, tapi biya. Pita, gag. Biya ni, oy. Oy! Kamusta mga kaparso, oy? Sorry lang kayo ha. Pasiluan ko rin yun. Pasalamat ka. Gani as Parts agaton. Kay kung wa pa na, bida. Gihaya na ang takaron. Apa dapat, oy? Kisa man ni siya. Ako di ay si Jandel. Dali so nga rin dyan, Diel. Parts. Stilan biya siya. Kway ka lang dyan. Salamat kayo agaton ha. Wala, kagwapo yun rin to, Hana, uy. Ay, gini, dyan, Diel. Ano ba na itong tuyo ni mo kanduro? Nga suko magayo ni siya ni mo. Mali nga kasi ang utang ni mo. Pa niya, Parts, oy. Huwag ko'y utang, no? Aw, usap ko dahil, usap na tuyo ani niya, nga suko magayo ni siya ni mo. Gi-insulto ko ani niya, Parts. O mau ba? Uy, dyan, Diel. Dili na mo yung insulto ka, ha? Bakit ba yan, na? Insulto din ang musulti yung takos akong ibati niya. Unsa? Naibo ka kanduro? Uy! Naibo ba ka kanduro? Tingo ganun yung naman bitutok. Kon. Sobra pas ibog. Kung musugot siya, bisag pakasal na yun ni Ugma. Unsa? Ay, kagwapo. Ali na gwapo kaon sa aning snacks, oh. Pasensya na ka. Murag yung taon niya mong ma-afford. Panraga din taon. Panburikat. Nagmahal na munggong tanang mga palitunan. Ang burikat ragaywa mo mahal. Mader. As, sa ginterdiya, ni ko iwa. Diskarte ka na. Kaya doon na ko'y mga investigasyon na paghahimuan. Investigador na di ka karoon yan. Ay, wala itong kinikalingan. Nasa totoo po lamang. Mao nga ikaw, gwapo. Ayaw gayon pagsulad binuang sa kong uni ko iho.
Kay hindi kita tatantanan. Oh, di kami ngangimiyak ka. Pinamakinikis man. Pinaribintad. Ribintad mo ah. Pa! Nagkaiwan sa kalihagi. Bintador ka niya. Di ba yan na bintador? Oh, di na yan na Dili bintador. ba, Paul? Oh, unsa man din, Mater? Ventilador. Samot! Dili ba, Paul? Sabi niya! Ay! Ay, karon. Numan ka naman juga uns panburikat. Ay, Jandel. Hilig sa niya ikag burikat, Jandel? Ha? Lami man. Aw, lami magyud ng burikat nga pan. O niya, kung pinanglay, sudaan, Jandel. Isda ba round? Unsi paborito mo? Unsang isda, ah? Kanang buring. Singalan. Kanang isda nga buring. Buriring na, oy! Ay, Paul! Dili din na buring. Buriring din na. Sabi niya! Ay! Paul, kalma lang, Paul. Makal. Ataka mo lang kagyawit niya, oy! Makal. Ang heart, Paul. Ah, sige na. Imbestigahan na ninyo aron makapauli na sa ila. Sa mukha na eh. Siya magkari kang Sige na, nangimiyat. Sige na, nangimiyat. Dangan na, lugi, matutuan na sa tadiri. Tutuan ka karon. Saman. Sige na, sukti na pag-imbestigar. Okay. Paminaw mo ha. Trabagagi ko susto kay kung dili na. Pakse yung karon. Sige, Miat. Pagkantahan na. Rugay ba, ano, eh? Okay. Jandal. Tinaod ba nga naibog ka sa akong anak? Oh, Okay. Kanaibog ka sa akong anak. Imo ba siyang panalipdan? Ug anda mong ibuhisang imong kaugalingon tungod og alang sa imong gugma sa akong anak. oh. Kung tinuod kang nahigugma kang duro, andam ka bang makigpakasal niya sa tanang higayon, ha? Oh, O makasala mo si Duro, di ka magitaglain. dili. O di siya naman na ron, Pals. Magigminyo magyud ni siya nimo. Tungod kay, tiunay medyo ko na iyang gugma diha nimo. Gusto mo, masugot ka nga magigpakasal niya. Magpatay sa mi. Ay, ba, wabot na kabayo, eh. Nagadungog ka. Ay, kadungog ka. Tubag sa akong anak Jundel. Ha? Di ba ko siya? Sumabog! Kita na lang. Uy, Panginoon mo! Ay! Agaton, Tay. paminaw, ha? Unom na lang mo kabuok ang magsangka karon. Nangataktak ng uban. Busa, nara ninyong unom ang mamahimong kampyon. Busa, ikaw, gusto ko nga tumbahon mo silang tanan, ha? Aron ikaw ang mamahimong kampyon buk si Jordanes ato, ha? O, kadala siya, malupig na ko sila. O maunay pa ni kamuti. Sila na ros duro. Parts, dali na. Kamu na ko ang dito sa plaza. Tay. Dali na, ato na ta. Uy, kano sa pamantaw ni matapot akong kalbaryo. Pagdali na! Ano ba kawit? Parts, may bag-o na referee. Sa ato pa, wa na ni Suramba Awaya. Oh, timan iya gaton, ha? Ikaw, upat na nini mo yung away, ha? Ikaupat na. Daghan ang mibilib nimo. Kaysa upat nimo kaaway, pulos knockdown imong kontra. O ang naka-impress umayo kay tagsara ka raon. Ray usa may abot og duha ka raon. Pero ang uban, usa ra gyud ka raon. Mao nga dako kayog puruhan nga ikaw gyud ang mag-champion. Ag ikaw ang makaangkon sa 50 milyones nga Sabi na, niya tayo, kadako sa na milyonis, oy. Mabangkrap pa sa nimo ang kubrador brandi. 50 meloy! Wala na si Pamela, mabangkrap ng milyon. Uy! Basta, ayaw nagalimot ang gudon. Uppercut! Mo ibang pambato nga kumo!
Basta timan ilang parts. Aw. Daghan ang misuporta nimo. Ug usa na ko ana. Hasta ko. Oh, labaw na ko. Apil po ko. Oh. Ito nga na sa gaway pa pananghiday. Bida. Makal lang. Dili siya may atong kontra. Mayo kay naa ka dyan, deal. Salamat kayo sa mga suporta, ha? Nanatara kong tura. Oo, magsugod ang unang away. Uy! Ay, basura. Parts. Midaog yun ang tao ni Boy Kwaknit. Pero ayaw kadlok. Layo ra kay na siya sinawayan nimo eh. Mauna, agaton. Ay, agatan. Ngayon mong kuhaan, ang saday. Day mo nga, prep. Siguro mo tapos tawag kang Awan Sabi na, sa... namimiyat. Awan sa maagi siya, ay! Pati na po kang break, oy. Pants ay! Pants dahil mo, pants, oh! Oh, mga pants ako. Pants di ay! Nasupport Alo, yun ni sila ni mo. Uy, hello. Uy, sila ba si Felix Mariot? Si Fred Monte, si Joseph Quijano. Uy, hello, na po na si Daluido, eh. Hello na! Si Pulao, si Arnold Bustamante. Hello, oy. Uy, hello si Titi, ti! Ano ka na, ti? Ay! Uy, si Lili Malunas, ay hello. Ligunan ni grupo, ha, oy. Ay! Ligaon mo lang! Nay! Nay, kanong tuturo, oh! Nay, nagpahipi! Maunay, kinalig-un na nila! Kandang ilang leader baga na si Ruel Quirante! Uy, na si Ruel! Aw, si Suki! Hello. Ay, Suki! Mi ana, ay! Muna sila ang mga banggiidang sakop sa Jar Bay! Ay, mo? Ay, ala. Ligunan ginanan nila, oy. Ligunan na akong back up, oy. Okay! Halig-on na, Suki! Gusto din na sila musan-aw sa imong awel ron. Maunang ni-agyod ang sakop sa Jar Boys! Unya to apod sa pikas! Mo to ilang mga kontra! Kabaw mo gunsa! Mga sakop sa Turjak Gang! Oh, pero niya gyapon sila support ni Mo. Ayas kang ngil-ngiga! Oy, ayaw mo kumpiyansa, ha? Kanang nasa atbang o tarawa. Ayaw mo kumpiyansa, anak. Mga kanahan ng bangko. Kisa batay ba? Kinsa? Mga sakop ni Boy Kwaknit. Naadi sila. Mga animal ay. Pals, makal lang ha, makal. Bida. Ikaw lagi makapugong na ko, Parts. Kaya guwa pa ka. Bida lagi. Pagpayo mo ha. Ako gani Roy mo inkrero na paggan man yun ng tanan ron ba? Payo mo, payo. Oh, Ha? ano? Unsa man say problema ninyo din, eh? Ay! Carp! Oh, ay mo kabaraka. Wala tikas ning duwa. Akong ipanikuro ninyo nga limpyo kining awaya. Wala na si Brownie. Ako nagilabay. Itak-tak na ko sa pagkahipi sa tanod. Uy, kaluoy ko tao. Ay, unsa. Unsa naman di aron si Brownie Cap. Oh, akong gibalhin sa pagkakolektor sa basura. Kaluoy sa tao ni Brownie, oy. Maluoy yun ang tata, pero usaon taman. Nagpagamit man. Di hulgam sa gutawon to siya nila ni Boy Kwaknit Kap. Di na lang ta maglalis, ana. Sige na. Pangandam na mo, kay hapit na imong away, agaton. Yes, Kap. Ay, Pauls. Ay, misa ka na sa ring ang kuntan agaton, Pauls. Ha? Ay, buti or ba naong Pauls? Ay, nay, ang butong naong pabakahan na. Sir, samlitan na ni mo siyang naong miyat, ha? Mura man naglubot. Hinawayo man ni mo miyat, oy. Ay, dya, sa makauna man lang good na, Paul. Dali na. Mag-una ta dito sa kilid sa ring. Then ato dito si Agaton. Dali na. Dali na. Ay, kagaw siya ka, Paul. Miyat, ay pagkit, miyat, oy. Dali na. Sige na, Paul. Dali na, oy! Parts, ang imong kontra. Si Boboy Tulingig. Kusog pa nagkumo, Parts. Mong ayaw pa kumpiyansa. Tawe, karon sa man taon ko mahawa sa ning akong sakripisyo, oy. Si sakripisyo ba, uy? Ikaw, awa man gud sa akong bokabularyo god, kamay mo ko sa kabukser. Dan siya magutang tato. Unsa?
Mo na, ako yung gipanganloy nga, maapil ko sa 6-bomb dancer. Mangandam na agaton. Magsugod na unang round. Basta kung bati lang gid parts ha. Katao mong gitudlo. Way problema sa imong power. Kusog magagkumo. Pero mas bintaha kung gamitan po ni mong inutok. Di ka magsalig sa imong power. Okay, Pars Duro. Si Boboy tulangig. Mahadlok matangin niya. Oy, tulingig kagliog. Nisi ba siya? Marag ang ngayon. Kuto mo lang agi. Ikaw. Misinya siya thumbs down. Ay, bantay bitaw karon. Sige. Palagot ayog ko. Lain na ko maglagot. Sige, yun. Pasok ayog ko. Musaka na ganang kilay ko na. Iko kiyo sa kong kumo nga murag maso. Nananasan trucks basura. Hello. Ang akong mga fans, ang mga sako sa Jerjer Boys. Yabi ba sila na ako? Hello, hi. Hello. Di pa. Wala gi. Ay mga balaga para inyo ni. Parts Duro, bantay! May pengon siya na ako. Buwak ha? Hala! Nasungag na ako! Sorry! One, 6, 7, 8, 9, 10! Hala, we. Hala, wag ito na ako. Wag ito na ako dito ha. Nasugat ko din mo nga kung kumo. Bata ko, bidik! Bidik! Hala, we. Buhay pa magkataon na? Buhay pa magkataon? Nanuwag man silang midik? Hala, we. Oh, boss! Nakakita ka, boss! Kausara si Boboy Tulingig! Nagka-timing na siya, pero... Wa ko mo bilib, anak. Boss, nga atong manok ba, si Julio de Fras Inodoro, murag nagsigang iyang matang nga nakakita sa pagka-knock-out ni Boboy Tulingig. Iyo, pagkabalag ka na siya. Kaya na niya siya. Kaya na niya. Kuyawa sa din ng bayot ako eh. Mabayot-bayot lang, boss, pero murag si Pacquiao og kumo. Ilom na, Tomeo, ilom na! Masugod ang away. Sige, agaton. Tanawa. Tanawa ang linihukan sa tao ni Boy Kwaklit. Ayaw pagkumpiyansa. Walhon siya, oh. Makita ni mo siyang forma. Na siyang waang yung kusog. Tanawa. Wakumado ka na niya, tay. Bugnoon ko na siya. Nahak na ko. Ano siya ng buglo ni mo? Pidaw, ha? Pidaw buhato na ni mo, ha? Madisqualify ka. Ang bobis na mo. Ayaw yung tao ng buhata, agaton. Ayaw yung tao. Boss! Midaw ka nga itong manok, boss! Midaw si Julio de Fras Inodoro! Ikaw ka mo tuos ng sulti. Gibangan ka ng Julio de Fras Inodoro? Sunod yaway sa itong manok. Pustang tagdako ito niyo. Tingnan ito mga tao. Nag-ais silang daan o puhunan. Ariglado, boss! Ras ka, bilib, bakit ako ni mo gutunay? Kausur naman ni mong kontra nga si Buboy Tulingig. Pagkaigoy ko sa straight, tak, pet. Tulingig agi ay. Pero nakaaway ni mo, agaton, ha? Nagpamatud-an na yun ni mo. Unsa ka kusog sa imong kumo. Mauna, Parts. Ang mga tao nga mitanaw sa inyong away, naglingo-lingo eh. Muna. Di sila makatuo. Kay igat ko no kay kagdinihukan. Pero mura ko no buang ang maigo sa imong kumo. Da, tagapad lang to, oy. Tao, nga biyas naman siya. Nagalitan man ko. Di nasugat no niya nga akong kumo. Ako rin dato sa paon. Sabadi ay! Ikaw agaton, no? Sa sagpa. Usa sinagpaay na. Buksing ka na, uy. Wala gitay, naibaw ko.
Kung sana na ako, masagpaan ako na siya. Oh, naran niya, mabawas siya tagpa. O sige, pagandam na agaton. Sunod ang awaya. Ikaw na sad. Semifinals na ha? Mura ni boxing, murag basketball. Na semifinals, ha, ay pagka-keyboard. Mali akong kontra. Wala ko di ko masugot, ani, di ko masugot. Ano siya man? Oh, fight up! Unsaon man ako, ani, di man gyud ko makaak. Oy, agaton! Sukmag, oy! Ayaw patara! Aray! Ay, oy! Hakal na ko! Baos, oy! Oh my God, police station nga na bankrupt. Oh! Aray! Oh! Aray! Oy, agaton! Hindi magkabubaos, oy! Tay! Baos, ay! Ay! Sukmag, agaton! Baos, ay! Noon sa mga taon ni Matao, oy! Sukol, oy! Agaton! Parts, agaton. Wala naman musukol. Nagpatara naman lang. Naalis naman din siya. Parts! Baos, Parts! Sukmag, oy! Sukol! Nagpatara diya, Parts! Oy! Agaton! Baos! Agaton! Oy! Ay, salamat timitingog na basura. Kanang kuan salamat. Kinahuman ang first round. Ah! Nausa ka, ha? Nausa ka, oy! Nagpatara malaga? Dili ka na kamaong manukmat? Tay Pulding. Sana nga ganin mo mga kontra. Pulos mga dagko. Ha? Taksara ka raw. Imong ipakato. Karon hinoon. Dili kayo dako ang imong kontra. Maglisod ka? Nagpatara ka lang? Kulataha, oy! Ako na bitang kulatahon. Akong nakauton, pero daoy lisod na sa doy. Nganong lisod man? Unsa may nakalisod? Gwapo manggod. Unsay ka? Maluoy masagkog akong kulatahon. Gwapo man kaayo. Katunguban akong kontra, mga bati man itong naong. Maong kausara. Hilom na agaton! Kahal-hal ka lang. Musugot ka lang ikay mabunog buwanga ka. Hasukol, ayaw patara. Parts, ayaw pataas mong gibati, Parts. Pakatulga na, Parts. Kinahanglang ikaw ang mo champion. Oo. Pakatulga, Parts. Tonyo, wala, pildi na si Agaton. Maugyod, boss. Pildi na. Naklaro na kayo. Tanawa. Gwapo ra di ang makapildi ng bayuta. Makakita ka ng kontrang gwapo. Wala! Murang nagway buot. Di na ka mahumanukmag. Sige. Pagkatulga na si Agaton, nakauta! Saon taman ninyo, Pulding? Di naman ka mamusukmag sa gaton. Oy, agaton! Naunsa man yung taong ka, oy? Unsa man ang tabo ni mo, ha? Wa naman ka muaway. Di naman ka kamaong manukmag. Maluoy lagi ko tayo. Uy, gwapo magod kaayo. Agatan! Kiyot ng dagway mo. Maluoy ka na tayo, ha? Kandag ibong kontra. Ay, nagkaila ko ano, ay! Anak na ni Timistocles. Timistocles! Timistocles? Oh, kadyaw ba ang katrabat collectors landing? Kalakuan na! Bayot mampod na! Unsa lang imiyat? Ay, nakitaan ko na bata sa Diyos because masangay. May apil na masgay. Pero wak daog. Napildi pag swimsuit competition. Saon! Lagaw man kay bogan. Mao ba, Nay? Ay, sus! Kailalagi ko, anak. Awa. Awa, ha? Ha? Akong tawgon, ha? Wait. Hoy, Armanda! Awa. Awa, malingi! Kada kong bayot, Agaton. Palupig ka, anak. Ha? Nga mas igat pa man kayo na ni mo. Malang na mo dagtago. Ay, ha? Mas igat pa rin ka na ako kanahanak ka? Ha? Karun ka?
Tonyo. Boss. Tonyo. Oh, boss. Sigurado na ng pildi si Agaton. Yung nayabag na liniho ka ni Agaton. Puni pa dito ang atong pusta. Ihurot ang pusta ang tanan na itong kwarta. Sige na lagaw na yun. Mientras nga wapa kasugod ang second round. Okay, boss. Oh, sugod na second round. Mao na ka to, Agaton, ha? Sukol, sukman. Ayaw na patara. Mayo gani ka dili kayo kusog og kumo imong kontra. Mo ba tayo? Ayos mo ang katug, mangko. Apel, banjay ko na. Kaya mo ganun matuog na nito. Nagnganga pero mong ngipa. Ay mo posiso nagtako. Kaya hindi mo tanaw na. Uy, usaon man. Pagkagusto mo kumo, nakatubag pagkagusa. Bisag natug ka. Sa pagkagusto kumo, anong bayot mo na, be? Sige na lang. Kailan mo kabalak ka. Tiwala niya tugin niya. Tako man na mong baba. Kailangan kita na nagangay mong baba. Niya mong pustiso nagtakom. Wala na. Sige lang. Bayo tayo na siya. Karon ka. Sige, abibahin na ninyo. Kaya di na maabtan si Agaton og tulo ka round. Boss, okay na boss, okay na kayo. Kuha na yun Gihurot ka na, pusta boss ang tanan natong kwarta. Good. O, dali. Tanaw din ito niyo. Oh. Tabangan na itong tanaw kung unsaon pagka-knockout ni Agaton. Awa na boss, daog na kuno ta boss. Cobra na yun. Sige. Boss, Animal! ano boss? Tunyo, si Agaton lagi nag-iisang kamot. Adi mungkog, Uy. si Agaton ang midaog. Oy! Kita ka na Pulding. Wa ka porma ang kontra ni Agaton. Gisungag din Agaton. Loro oy, ganay gusto mong Agaton. Wa nakabangon ang kontra. Ang na! Strategy! Technique! Wa magsilbi si... kinsa gani ito iyang kontra niya? Ang bawkin na. Huwag mo ko kailala. Sa wa mader. Ingon ka nakaila ka. Anak ni kinsa ganito sa tingahan na to? Ni Timistocles ba to? Timistocles. Oh. Nya di ba miingon man ka mader nga bayot na. Oh. Wa lang kadaog sa Miss Gay kinapildi swimsuit competition kay lagom kay bugan. Ay da! Ako dutong gisulti ay. Aron dili maluis agatan siyang kontra. Maluoy masya siya kontra. Kay guwapo lagi ka no. Maluos yung kulata. Pero, ba't sige yung kontra o? Awat to o. Awat tong nangagi niyang kontra. Mga batikig naong. Usara ka round. Kamaog ka mader da. Ako pa. Oh, come on. Believe ko ni mo diha miya. Tanan akong believe miya, Taurot. Abi kong natubog ka. Ay, hilom diya po ay. Sige ko lang believe. Uy, hatag-hatag kwarta. Sumay ko ihatag ko miya, ha? Ay, ang imo lang heart ko. Pagkakidor. Animal! Boss ka, makal lang boss, makal boss. Ilom, utro kap! Dili dito tinuod nga bayot. Di oy. Storya ra tong mader. Aron mahagit ka og di na ka maluoy. Undiya, wag mo epekto. Oh, diba? Kung wapato na kubuhata, makadaog ka ito agatan. Nagbatara naman lang to. Daw kaluoy sa daya ato Mauna diha. Nakita na hinuon sa atong kontra unsay imong weakness.
Gwapo, rin katapat na yung mabuhaga ka. Ay, nanay, gusto na na ay. Basta kayo naibaw na ta. Sa sunod gani, agaton, makatumong ay kagkunsang gwapo. Piyo nga lang imong mata. Nang yabag na. Muaway siya nga magpiyong yung mata. Ay, Pikason lang gud pa nagsa. Helom dam niya to, eh. Pulos ka lang yun, hinanggaw na. Ay, paminaw mo, ugma ha. Mauna ang last day. Ikaw, Agaton, muaway na kaugma para sa championship. Ang imong kontra si Julio, the Flash Inidor. Ha? Mag-abot ugma sa ring, ha? Alang sa championship. Busa, pangandaman mo rin mayo. Kay nahibaw ko, mo gamit yan si Boy Quacknet o dirty tactics. Dahil di mo kumpiyansa. Di mo kumpiyansa. Kay, kasal ka na itong kontra. Duro, Ikaw, Lasad? Ang samangyog ka? Di ka kamuhunong anang imo pagsisunsunod na ako? Giing na natin ka nga, wag yung kayo makuha na ako. bisag unsa pa imong buhaton ako, Duro. Di ko mo surrender. Akong ipakita nimo nga tinuod gyud kining akong gibati diha. Bida, uy. Nganong ari mangyog ka na ako? Nga na may daghan yung klaro nga babay. Ayaw ko, kay parehas ta gusto. Babay akong gusto. Di laki. Nakasabot ka? Bogo, ba di mo eh. Paulit to sa inyo. Bisag unsa pa imong buhaton ako, Duro. Bisag unsaon pa ko nimo pagpasakit. Dili ko mo surrender. Dili na ko i-surrender ang akong gugma diha nimo. Mahal gyud kayo ta ka. Mahal gyud kayo. Jandil. Agaton. Sayo pa ko sa kong gibuhat. Gi-fight ko lang ang akong pagbati nga tuso sa kababae nga akong mahal. Jandil. Ulaway, mituo niya mga luha. Ang silak siya nga migakos na ako. Oh, kinuo ko. Agaton. Kanina sa kong gipati nga ginig ako siya na ako. Agaton tabangi ko. Mahal ko kayo sa Duro. Di ko gustong masuko siya na ako. Jandil, kaluoy man ko nimo. Pero sakto man sa mong gibuhat. Ayaw mo surrender. Ipaglaban ang imong gugma dong. Magkakidara si Duro sa tiunay mong pagbati ngadto niya. Gusto na. Ayaw, gusto na. Igo na. Ayaw na paghilak. Basta kitumahan na lang yun kung noon sa imong gibati. Huwag yun ko'y nakitang sayop sa imong gibuhat dong. Salamat. Salamat, Agaton. Madar, ato na ta. Manguli na ta. Ay, manguli na ta, Duro. Uy, ko sa'yo pa, Aaron. Manguli na ta. Para makapahuwag sa'yo sa gaton. Dapat sa'yo away, ugma. O niya ka na si Jandel. O, papaulian na sila. Unsa man na siya? Wala sa'y bay? Ay, maluoy mong gudang. Imo lang git sa pera. Aw, kung maluoy ka, di, ikaw ma-entertain. Basi mo ibog pa ni mo, Madar. Ay, kagrabe. Kagrabe sa ni mo, manulti, ay. Pero, nindot, ay. Nakaminos na lang ka sa akong pagkatao, ha? Ubos na lang yun kayong imong pagtanaw na ko. Unsay pagtanaw ni mo na ko. Trip? Saba na, Madar, eh. Dali na, ato na ta. Ato namin ay pulding. Lang, sige. Araw makapahuay mig sa'yo. Kay ugma na ra ba ang championship? Dali na, Madar. Pals, Alicia May. See you tomorrow. Sakay na sa tricycle, Madar. Oh, Pita, naama ko ka diha. Pwedeng adto lang una ko matulog sa inyo, Duro. Unsa? Nabuang ka? Ano ko tanga to ka matog? Unsa man? Wa kay bayis inyo? Ato lang ko na siya pakatulga sa inyo part. Kagabi na kayo o. Kasi gusto pa'y mahitabuan na niya desdan. Kung sinsiyahin noon ta, kung doon ay mahitabuan na niya. Pita, uy. Sige na parts. Buta pa kita na Jandil. Dili mo namang hilabot. Bijaw, ito lang una na si Survivor. Kamoy pagdog, ha? Unsa?
O sa gugang lasiyas pagkaanak. Okay ra ka daw kung kita'y magdaog. Ha? Patuwa na sila. Tuan natay. Anong murag na pusoy man ang naw mo? Naluoy lang ko ni Jandil, oy. Sa? Dako juga sa gugma kan duro. Pero wag yun sa tigaig gamay kayong paglaom ni duro. Oh, natural. Babae ko ikipakita ng duro. Tumboy ko na. Kini tay. Mausa pa ka na sa duro? Mausap? Oo, mausap pa na. Sama ni mo, mausap pa. Tay. Ang saming taong ka duro, oy. Pusudla to si Jandal, oy. Gipasagdan lang to nemo at tumatog sa gawas. Oh, wag yun, nagsuguan na niya, Mader. Nga naman, di man sa mapaulis ila. Nga naamang ka na sa bay. Hibaw gina siyang gamay kining lugar ni atong bay. Ay, bisan na. Bisan na, oy. Obi pa lang, watay mga kasing-kasing na namayo din, hey. Di siya makamaong mo pa siya kagbisita. Pusudla to. Gusto pa'y mahitabuan na das gawas. Maagian pa lang nun na jag adjek o matripan na siya das gawas. Na, kargo di konsensya pa na to. Ni asa lagi nato siya pakatulgon. Din, ko sa saod. Magsinardinas ng tulaw. Oh, nasad? Mader, unsa magsinardinas? Ay, magsinardinas ng tulungan, hey. Waman ni kwarto atong bay. Ani naman ta mga tog sa sala. Pida gining tawhana, eh. Naghatag lang gini kahasol na to. Ay, say na lang pagreklamo siya, God. Sige na, pasudla to. Ari siya sa sud katulga. Sige na. O, lagi. Paano na? Ano lang matubos ko kasi? Ako ipakita ni Duro nga. Gandam kong yung sakripisyo tungod og alang niya. Gusto ko makita ganiya kung unsa ko kamatinudanon na magmahal niya. Unsa pa may kipaabot ni mo diha? Suod na nga rin. Ha? Pasudlon ko ni mo, Duro. Di ka masud? Kay isira ko nagbalik ang pultahan. Oo. Masud ko. Salamat, ha. Hey, ngitayag kaginig mata ni mo, Jandal. Huwag nakikasones. Karon lang yung ha. Hinig ka hinanok ni mo. Awa, bantay ka lang. Dili lang kay kasones lang ni mo ang mahubaw. Hasa lang imong bahag. Unsa naman ang atong manok? Kumusta na si Julio de Flas Inodoro? Ito na, boss. Akong gilawagan og mayo para doon ay power ining kaugma. Mayo. Pero sa tanaw ko, mas mayo tingali nga dili ta magsalig sa abilidad ni Julio de Flas Inodoro. Kay, say, buto'y pasabot, boss. Mas mayo tingali nga duaan na to dirty tactics. Ha! Boss, maglisod na ta na, boss. Kay Wanas Brownie. Di na siya ang referee. Gitaktak na siya ni Kapitan. Bago na ang referee ron. Gikan gina sa atong sponsor, ang Kubrador Brandy. Mangita ganitag pagi. So, ano sa mga pagiha, boss? Unsa ka kon pasuyo po na tumayo si Julio sa dayo niyang away, ha? Para sipa o kusgan si Julio. Pasuyo po na to siya po. Mayo ka ha, bata? Dinadok mayo duro. Bukal man. Lundag maisbe. Pero si Jandel,
Wala di mo hagak. Pero mailang na hinanok na siya maayaw. Lahin na siya dani gusto ang itugay. Magngangaman. Unya maglaway. Pagkakidart. Pero sige lang. Hangin po siyante. Hinanok na. Wag di mo tagamay. Duli mo tingali siya nga. Sa unang katugdan ni Sibay. Una si Kasunes. Pagmata niya, wala. Aw, malas di karon. Karong gabi una, dili lang kay Kasunes lang mahubo ni Mo. Kung dili, hasta nang imong bahag. Karon, be, hubuan si Kasunes, be. Be, hubuan, be. Anak, bagusin niyang bakusa. Kajena! Oy! Huwag ang bilyas siyang bakos. Bibabaon sa mana. Kanjado! Pagkakidot! Gipangansama day! Nagtutingali siya. Wa ko'y master key! Ako naman lang daing usang nagkita. Sa'yo di silang nakamata. Sakang uwa-uwa ni Pero, salamat. Nagsulo pa ko Kasunis. Sabi na ko, wala sa Kasunis, inigmata na ko. Pero dili si kaubo na akong Kasunis. Kaya, gikandaduhan nun. Gikadinahan ako nigmayo. Mau nga. Uy! Ano ni? Dili. Ang kandado nga gibutakos kanina. Umuya akong gibakos para dili mahubok nga nung. Anong unlock naman eh? Pero okay lang. Wala mahubok nga akong Kasunis. Nagsulob lagi hapon. Apin ako naghupo na ko. Yun na. Nganon ni? Nganong maraglain makang ilihok? Ano ni? Uy! Ano? Inahak na. Wala ko'y brief. Imposible. Wala mahubong akong Kasunis pero nahubong akong brief. Kaya may... Yan mo man eh. Kasi may naghubong sa akong brief ka. Wala man mahubong akong Kasunis. Saan ni? Gimagic? Imposible. Hindi saan may tabo nga. Mula ka kung huwag maka-brief. Saan na akong brief? Uy! Matay na di ay ka do. Bangon na di aron lumahaw. Tuan na, may lakaw na suro. Tuan na silang agatan. Ako, Andy ay. Oy, kinsan man yung brief na gibitay sa may pulsahan. Kalagom na ba, ane? May buslot pa diyan. Emo ni do. Ha? Nga naman ko, gikulbakan ba yan yung ngayo ani nga nung makani. Makadaw ka ko ani. Uy, murag lain yun akong paminaw. Murag doon nagay mahitabo nga dili maayo. Pero sige lang, lahat naman bitaw din akong away. Kung kinsay mo daog na mo anirong awaya, wa na isunod, bahala nagbapildi, basta mahuman lang yun ni. Oh, unsa naman, Tonyo? Okay na, boss. Gituro ka na namo si Julio de Flas Edidoro. Kadtong gi-inject ninyo niya, ilabay to. Ibasig may makakita o makakuha pa. Ebidensya nga gigamitan na to siya drugs. Gigamitan na to drugs ang atong boxer. Munig, kuyaw kayo. Aw, way problema, boss. Gilabay na namo sa basura ang sirens. Karong taon, mo ipikto na ang gi-inject niya. Mura na niya
si Mayweather ang linihukan na awaron, boss. Awan. Kung mo, siguro na niya itong katawagan. Siguro kayo, boss. Good! Boss, magsugod na, boss. Oh, magsugod ako nung. Part, ayaw pa das kadlo ka. Kaya lagi na ni mo sulyo the flash iniduro. Wa mang kumahadlok nga ang kigawin na niya parts. Ang ako lang yung ikahadlukan ba nga basig. Daw guwapo manggod. Sabi niya ka to, Nay! Di gwapuhan ka ng Hulyo, ha? Pagkawiyap ko kung sisingit sa gawin ko sa kuya. Daw na tayo Kana siya biyo. Ay, maura yun ay akong type. Madakol ka na ko, Agaton, ha? Subo sila tayo, uy. Tingnan mo na ako, Pedro. Sabi niya! Asa na ba ni Smadder imyat, uy? May kay to kay may tumudaw padasig. Asa mo to kung inahang malulutan? I'm here, Charlie. Naray, kalaagan, so nang tigwa nga, oy. Boss. Ay, bibagti na. Sugod ng first round. Ihurot ang atong kwartas pagpusta to niyo. Yes, boss. Karot! Tikong! Dali mo rin! Malas ka lang, Agaton. Kaya ang imong makontra karon, lupig pa yung Mayweather. Daw, lain na yun, uy. Maluoy mangyug ko, uy. Uy. Sukbang, Agaton! Fortak! Oh! Sige ka tutupya, sukbang, oy! Daw, gwapuhan yun, uy. Ay, isukpag ko! Ay, agad ayaw kalimot sa uppercut. Straight hook. Lagi nang iniyat! Ay! Aray! Lihay, oy! Ginahak ni anak ka. Bugo, yun, bugo. Nagpatara lang ang ginahak. Kanahan, gamitan ng utok ni Boy. Pauls, maka lang, Pauls. Ayaw ka bala ka, Pauls. Daog lagi siya dato na ni Pauls. Usahon pagdaw, ha? Usahon pagdaw ka nang nagpatarama lang ng ginahak. Sakbalin! Ay, masama kong kapagawa niyo, eh. Uy, hala. Naunsa man ang kontra ni Agaton? Oh. Nga naman nasulyo the flash iniduro. Puro man nagipatol. Wala. Daog na, May. May epekto na. Ha? Unsay may pikto na, Mader? Ang unsay may pikto, Mader? Unsay may pikto na, Mader? Mga marunong mga kanahan. Pero dili sila mag-selfie sa akong ka-update. Ang unsa man, Mader? O niya na, mahibaw ka ra. Ano naman na siya? Pura ba na siya nasulag panuway? Uy, halang nasulag mata. Nabati ang naong. Haloy, ano na siya, uy? Haloy, ano naman na siya, uy? Hulyo! Naon sa mga hulyo, uy? Ay! Mangalit ka, ha? Mangalit ka, may gara ka kalihay ko. Buwan ito, ha, na, ay. Bigara yun, ay. Bigara ka na, ha? Nagtuong ka nga na inla pa kunin mo. Uy, kabati na din mong naong. Wala kang rumbo ang naghalhay. O, sige ron! Doon yun! Sige yun! Paano ang uppercut? Uppercut! Hala na tumas si Julio! Sorry, Julio! Ngano man to? Ngano to? Ngano ni, oy! Ngano! Ay, boss. Ay, kang ubos. Ay, malulio. Barog, oy! Tindog ka nahan! Ay!
Bangon, oy! Inatay! Boss! Boss! Bilaog si Agaton! Limal! Ngano man ito niyo? Ngano man eh! Ngano man eh! Ay! Ang ako mo! Ay! Boss! Makalang, boss! Makalang! Dili na ni madagmakal to niyo. Dako kayo ang atong pirdi. Tanan atong kwarta, hurot! Wa giday na hibilin, boss. Hurot lagi! Boss. Ngano man to niyo? Unsa may gipa-inject ni mo kang Hulyo buanga ka? Nganong mura naman to gipatol? Boss, kadtong imong giingon, boss. Unya! Nganong mura man og gipatol to siya? Ha? Basig hupas na tong kasiyas, drugs, boss. Unsa? Congratulations, Agaton. Ikaw gira mi champion. Salamat dyan, Jill. Parts, naunsa man tayo mong kontra, eh? Mura magnahawngan nga ikaw may na kontra? Mura magipatol? Mura kirong buwang si Julio. Naghalhal, nagtuto pang laway. Pre! Muna nga siyang kikasan. Mo na ipago nila. Usay bot mo ipasabot imyat, ha? Nanikas sila si Boy Kwaklet? Morning! Sobra pastika silang gahimo. Pero naisahan ako sila. Usay bot mo ipasabot imyat, ha? Laro ako ng imyat, ha? O sa katika siyang buod nilang pagabuhasan. Pero nasakpan ako sila. Moto, gigamitin ako silang counter-attack. Kasi counter-attack mo, Del. Giilisan ko ang droga nga butuntang iturok nilang Julio Daplar Sinodoro. Unsa? Bot mo ipasabot imyat. Nga ilang paggamiton og drugas ni Julio? Correct! Nakita ko sila sa Leo. O nadungog ko ang ilang panagsolte. Mauto gipanidaan ko gyud. Unya nakita na ko stunyo. Gitaguan tong syringe. Syringe ka ng tuslok-tuslok ba? George Baldi ba? Diyan to'y daghang mga ayos. Unya, ilang biyan. Kaya nadlok silang masakpan. Pero walang sila kibaw nga kung gikuha tong para injeksyon nga gibutang las balde. Akong gilisan ang source injection. Unsa man sa mong giilis, Mader? Ay, nagaganda man kong butilya nga doon na paisod. Ang butlugabon sa ta? Madi akong gipasuyo pa sa injection. Kitong butilya gamay nga plastic puti. Kato, mautoy akong gipulis injection. Puti nga gamay botilya, Oh! plastic. Oh! Katutuwas luyo, ah. Oh, lagay! Riribaw ka gun sa ta? Sabo ka rin ng imyat, oy. Kada ko sunrok santo. Usalan! Sunrok di ay ta? Sunrok man to. Wag bungos ito'y! Bantog lang murag irong buang Julio de Plas Indudura. Kang lawgawa ni Mader, eh. Ay, sorry Huwag mo gugumay ba? Sunrok ba di ay ta? Nga na mga ka magsorry, ha? Nga manikas man sila. Mautoy angay nila. He! Miyat, salamat, Miyat. Ikaw mauy hero na ko. Oh. Tinaan pa. Oo! Usa ka bayan ni Honeng mo gibuhat. Nasanta mo sila sa ilang dautang plano. Busa angay kang hatagan og award. Trope? Uyulong na pulse ay. Dili mo na madawat o gato iprinda. Pwede. Ikaw lang pa. Sama niya! Ay! Tangang ngigagat na rin. Kusugag ko mo eh. Pagsagad yun ng imya itong uppercut. Diyos, bayang pagkasungag ni Julio. Ang suwang. Daw sa gamay si Julio. Tangang ngiga. Trapiya. Oy, unsa naman mo diya? Ay, duro. Felix, Roel, tapok ka itong mga tao. Ang mga sakop sa Jerjer Boys, o ang third jack lang. Tingnan nga, magig-meeting ko nila. Pastora. Ngayon sa man, huwag mong pakita ron doon ni Terminal sa Boy Kwaktet. Well, man, may kakita ron mo sino. Ha, maayo noon.
Usa na sa mong sabot. Nga kung kami ang mudaog sa away nila agaton, mulayas na sila din sa terminal. Ug di na sila magsamok pa din Kumara boss, malinaw dali. malinaw na kita. Naalit kita ni. Busa ipatawag ang tanan ha. Kay doon na sa tay pagaymoong salo-salo din sa terminal. Aritan ninyo manihapon. Yes! Yes! Parts. Oh, parts duro. Basta naman parts, madayon ta sa atong celebration. Oo, Parts. Ako nang gipang-ingnan atong mga tao sa terminal. Karo alas 7 gabi libreng panihapon. Oo niya, kinsa may mag-anas pa ni hapon. Unsa may atong ipakaon sa mga tao. Awa na problema mga part oy. Ako nang gikontak si Intoy. Atong pakyaw niyang pungko-pungko. Para makwarta pod siya ba? O makatabang ta siyang pamilya. Oh, may yun na mong gihimo parts. Mali pa yan na si Intoy. Soy, why inom duro, ha? Agaton, why inom? Muna naman sa kinirod dyan sa tingog, eh. Kiniktay, dili pwede kung way kung kuantay, kung way inom. Kay, manginom ay manggun ni sila. Pero ato lang kontrolahon nga walay magmaoy. Bugs, what happened sa iyong throat? Tungod sa kanta niya. Sa kanta ni mo, tay? Ay, Yan naman na. Bugs, mo na'y usas importante. Minom gani ka nang wag'y magmaoy. Kay kun na, doon na gani magmaoy, malas gyud. mao lagi. Sige lang ko katen. Sige ko katen, sir, ha? Napagaw ko sa mo. Apan nga ano mo di miyat, ha? O sa may imong buhaton. Malas lang lagay. Basta malas. Kay inigkawas ana. Aw, masukid na lang siya nga wanay kalsones. Unsay nga? Inigmata niya, wanay siya kalsones o wanay brief. Parehas dahil sa nahitabo na ko. Bungod. Wala, naday. Naday ka diya. Dozen del, ay pagkakidor. Nangimyat. May ideya ka ba kung kinsay tigbuhat, ana? Kaya ako, kaduha na yun ako nahitabo. Kaduha na yun. Bitaw. Kaduha na yun na mahitabo na ko. Ambot. Nagpangutan ako sa kong kaugalingon kung ngano, kinsay nagbuhat ato. No Di man na mahitabo ni mo, Jandel. Dito sa ilang nangimyat. No comment. Uy, wala ko dyan pagkahisabo. Kay ugdiha pa ko. Na! Ako ganoon tayo nang ipaimbestigar. Hanggaw na gay mo ni mo na daw ni batasan. Ay, mapahimos lanon. Mawag yun. Kung sa man yun di ay ang pagkahitabuan, Jandel. Bitaw. Kung ano primero, dato ko dito sa ila. Ya, pagmata na ko, wala ko magkalsunis. Nag-brief na lang ko. Kaway po angod. Unyas, pagka-ikaduha, pagmata na ko, Wa na sad kay Carsones. naaman hinoon. Kay nagbakos mo kong kadina. O ang bilya, kay kandado. Para di gyud mahubog nga akong kasunis. Ano niya? Pagmata na ko, unlock na ang kandado, pero naapang akong kasunis. Oh, maayo noon kay wa gyud mahubo ang imong Carsones. Oo, pero wala ko'y brief. Unsay nga? Ay, kasalbahis tao sa naghimana. Wait mo agad. Mawag yun. Mawag yun, way batasan. Mapahimos lanon. Magyad! Mabutdan. Unta siyang tiyan. Naghimo, ana. Simba ko ay. Anong nanimbago ka ba dahil miyat, ha? Usan, ikaw may suspect? Payutapagan sa bilyanda. Kita rin daw sana ne. Wag ko labot sana ay. Nga ko ba yung pagingunaan na kay mura mamug na nungo, ana. Manungo din ang mabutdan, ha? Wa man siya mo ingon nga matigbak. Ang iyang gingon, mabutdan. Akala hinaan, okay ra na. Gawas nga mabutdan. Maglaay pag yun ang tiyan. Grabe na masin mo. Mabutdan na, maglay pag yung tiyan. Kuwasay mga kaluoy ninyo ay. Mao na ipago sa mga mapahimuslanon. Bitaw, sad, bitaw. Alis ako ninyo, ha? Asa na kami, asa ka. Muli magkakaasa ka, eh. Hoy! Nga naman, mukuyog ka. Si Arman na diha, oy, muli magkaka. Ay, mukuyog balagi ka. Suluhan diha! Dili ni mahimo to niyo. Dili ko makadawat aning kalaki, ha?
dako tagpildi niya. Mapalayas patanganis terminal? No. Dili ko musugot nga mao kanay mahitabo. Pero, usaon taman, boss. Maumanay inyong sabot ni Duro. O nga nung di mo na sabot na mo, ha? Magbuo siya kung di ko mutuman sa mong sabot. Ha? Karon pa lang, gubton ta sila. Oh, unsa, boss? Gubton ta sila. Ipakita na to. Nga kita mo'y hawak din sa terminal. Kining Kap. Kay salamat jud kaayo nga mianhi ka gyud Kap ha. Wa mi nimo pakyasa sa mong imbitasyon nimo Kap. Oh, natural, Duro. Basta kamo na gani, dili gyud ko makabalipan ninyo. Salamat jud kaayo Kap. Kap, diri Kap. Ikaw mo'y among pinasidunggang dinapit. Salamat kayo, Duro. Kap, may gabi na, Kap. May gabi, sir. Oh, ni ano man ka? Gimbitar ka? Ay, ako'y kaimbitar niya, Parts. Ay, kini Gil. Sa may problema, nga murag gikutasan ka naman sa diha. Kon, Duro, ni Asmas Boy Kwakit, uban siya mga tao. Unsa? Nagan kayo sila. Kupot ilo tuyo ni Duro. Ay, matra. Gusto sila patay? Time pa, Duro. Usa ba'y problema, ani, ha? Kap, gisuong mi nila ni Boy Kwaknit. Ug gusto silang patay, Kap. Unsa? Kuno sa ilang gimitingan. Boss, Unsa ka ato niyo? Kung pabutan na to silang bomba. kabayo na to sila Granada, boss. Mau ba, boss? Ha? Mao ka na ato niyo. Unsa ka sa tanaw mo? Boss, kurato ng buhaton. Problema. Kaya una, siguro yun nga kita na yun ang mahimong suspek. Ikaduha, o matida ang Granada. O bumba lang sa bisikleta o naa. Ilong neto niyo. Bumbas bisikleta. Kaim gawbias naong mo. Unsara mo rin atong buhaton, boss. Panidaan taon na kung unsay ilang gimitingan. Tawga si Siyong. May ito kay wa pa tumailhin nila ni Agatunog Daro. Siya mo'y atong papanidon. Okay, boss. Sige, tawga si Siyong. Hiluman sa dato ha. Ni ana man gisagaton. Siya mo'y akong pasultihon. Kung unsay atong mitingan ron. Parts. Salamat naman, salamat, Pas Duro. Takdan ko daw. Okay, paminaw mo, guys. Paminaw mo, oy! Una sa tanan, magpasalamat ko sa inyong ipakita suporta sa kung away bato kang Julio the Flash Inidoro. Kini actually, dili gyud ni siya meeting nga unsa no. Kundi gipatawag ko lang ni kay para pahibawon mo. Nga doon na tayo salo-salo karong gabi eh. Wow, uy. Abdi ka biya nila. Ayaw mo kabalaka. Ay mo kabalaka kay sa premyo nga ako nadawat sa among away, ako ning ipamahin ninyo. Gusto nako nga makatilaw pod mo. Pinapod. Salamat tao rin, salamat tao. Ay, dami pero bugas naman lo. Ay di na mahimong waoy. Salamat tao kay wala gyud bugas amo. Na ako ay gitagana para sa para ninyo nga mga tricycle driver. Gawa sa atong kaon-kaon karong gabi eh. Doon na mo'y tagtagura ka kilo nga bugas. O gusa ka kilo baboy. Ako ipanghatag ninyo. Ha? Unya plus 200 pesos cash. Yes! Salamat kayo. Salamat kayo, Gatuloy. Nagan kayong salamat. Mao nga karong gabi eh, magtapok tangan he. Natay gamay sa losalo. Gipakyaw na ko ang pungko-pungko ni Intoy ug ni Mayang. Ay, salamat. So ayaw mo kalimot ha, karong gabi eh. Paul, nalipay gigar silang tanan sa gisulti karon ni Agaton.
I believe maginakuan ng imong anak Pulge ay dili jud siya daw. Di ba, Mao ni Pulge? akong itudlo yun niya sukat pas kanyato. Gamay pa na siya, Miat. Nga kinahanglan ang grasya kay hatag sa Ginoo. Iya sang ipamahin sa uban nga walang-wala po din tao. Alan daw. Pasilan, kung kita pa'y nagkarayon sa una, Pulge, mas yun na akong itudlo po sa atong anak. Tay pa, Miat. No sa magkalayo na maglagpot ng istorya ni mo. Ano nabot ka mag-atong anak? Ay, kuan ba lang ba? Gusto na. Ay, Samot kalayo to istorya, Miat. aw, igo na gold. Unsay gimitingan nila siyongo? Oh, ikot sila si Toro, kagaton, boss. Sila doon ang salo-salo karong kapihi. O yan sila hatakrasyan sa mga triper. Unsa? Manghatag sila kwarta? Yamat god. Posible gina, boss. Kay kwartahan naman sila sa agaton. Kaya ang premyo di ay niyas boxing, dako ug kay ito. Tapos. Ha! Di ay, ha? Maayong higayon. Unsay plano ni Bron, boss? Kung karon silang gabi ay maghapi-hapi, pues, karon sang gabi na to buhaton ang plano nga pagsunog sa terminal. Timing, na samtang maghapi-hapi sila, maputol inig mulbo sa akong kayo sa terminal. Katawa mo, Kapel! Katawa! Ay, salamat taon, Lord. Nagitagaan ko ni mo grasya. Ug ako gini ipamahin sa among mga kauban sa terminal. Nalipay ko taon sila, Lord. Agaton? Oh. Please, hinaot na makasabot ka na ako. Please, Agaton. Oh my God. Oh my God, biluhod sa mga tubangan. Jandil, uy, barug diha, uy. Biluhod ka manggod diha sa mga tubangan. Barug, uy, lahat ay tatlay kay katanahon, oh. Maihang yun. Sandayong di alegre, Buron. What is the meaning of this? Unsa ginig akong nakita? Miluhod si Jandra sa tubangan ni Agatan. Oh my gosh, gasoline station nga nasunog. Si Jandil na ibog kang Agatan. Pero, nabuyaman niya siya sa akong uniko iho nga si Dura. Unsay buri ay pasabot. Lumpongon niya si Dura o si Agatan. Hey! Pagkakirat! Huwag ko magtao. Duha di ay imong suwab, Jandil. Usa ka di ay kalalaki nga duhay suwab. Sanda yung di alagray. Pagkakirat! Jandil, uy, barug ba? Barug di agud. Ayaw ko nung pagluhod diha. Abi pa lang. Daoy. Agaton, miluhod ko sa mong atubangan. Kaya ba kung ikaw rin makatabang na ako? Magpakiluoy ko na mo. Tabangi ko. Unsa? Tabangi ko. Ikaw rin makatabang na ko, ani. Unsa ba tabangay mo pangayoon ako? Tabangi ko ngadto kang Duro. Mahal ko siya. Please. Naibaw kong suod kayo mo sa Duro. Mga mangayo ko sa imong tabang. Tabangi ko nga sugton ko ni Duro. Unsa? Abi na ko. Ha? Abi ni mo kunsa? Sige. Ako na suwayan. Ay, sayang. Oh, Timiyak. Naapadi ka diha. Abi man ako may pauli ka na sa inyo.
Pards. Huwag yun diya'y kalainan ng amahan o anak. Usa! Pareho mo mga bato kasing-kasing. Usa! Mga tig-amog mga kasing-kasing. Ikaw ang imong anak. Time para ko di miyat. Pasabta ko na ko. Nausa man ka, ha? Nakapaniod to ka ba? Wa ko mapasmal. Wasag ko mapasari sa gutom. Og labaw nang wa ko mabuang. Nga no malagi nga, ha? Nausa ka? Pasabta ko. Ayog sagit. Gustong ilogon sa imong anak ang lalaki nga naigong maunta sa akong odikawihaw. Oh, usa? Og nahibaw ka bag unsa kini kasakit kung mahibaw ang akong anak. It's really hurt, Paul. Nga no malagi ay! Pasabta ko, ha? Nakita ko nga milog si Jander sa tubangan ni Agaton. Murag nangaliw po nga unta sugton siyang Agaton. Pero nahibaw man untang ibong anak nga nanguyab si Jander sa akong anak. O buot niya kining ilogon! Sabad, hay! O sige ha, kaon mo maayo. Manay bayad. Libre ko na para naton tanan. Unya gatong humanag kaon, lahos mo dito sa sod aron makuha to ninyong 2 ka kilo nga bugas o 1 ka kilo baboy. Ug yung 200 pesos na cash. Salamat din taon sa iyo. Way sa payan. Ampo lang mo nga magagrasya kita pirmi, kay pirmi sa imong mabahinan. Salamat yun din taon kayo. Pagkabuutan niyo mo agaton. Sige. O, katong nga pagkakaon. Oy, kaon mo diya, ha? Napay nagan diya nga pagkaon no, napay nagan puso, malumpia ka tawag eh. Oh, May sunog sa luyo sa terminal. unsa? Iyoko, sunog! Kap, dito sa tindahan ni ng Maria, nabati niya ang paragsulti nila ni Boy Kwaknit o sa iyang mga tao. Nakadungog yung kunus ng Maria, nga sila si Boy Kwaknit o ang iyang mga tao mo'y nagsunog. Di ay, ha? Daan pagyud ko. Wa na gyud laing gihimo ni mga tawhana kundi ang pagpumarisyo sa mga tao dinhi. Sige lang. Ako na bahala ni Dong Jandel. Sige Kap, aris ako. O sige. Animal yun ni sila si Boy Kwaknet. Sila yun ay mga kanahan. Hello, Maria, ha? Sige, hilak. Ang tay, sakit pa kayo. Imo ko kilarutan, oy. Kamo masanay ka maglarutan, no? Hello, ma. Usman tanong kang hanggawa ka. Animal ka. Usaon to ba yung daon ka? O nga malalaki kag yung buaga ka. Ay, tay Pulding. Bisa ko sa pay mo bato na ako, tay. Maunag yung ko. Di na gini mo usab pa. Pero ako'y pasalig ni mo, tay. Bisan og ingon ani lang ko ini, limpyo og way mansa nga akong pagkaputli. Sabaday! Limpyo! Ikaw nga igat kayo kang pagkabayuta ka. O sige, tamaya ko. Biyay-bayaya nga akong pagkamahuyang. Pero moabot lang adlaw, tay Pulding. Nga imo ikapasigarbo ang akong pagkabayot. Unsay ka? Nagtuon na lang yun sa Tatay Pulding, nga igat na lang yung kaya kong pagkabayot. Oh, igat man doon ko. Pero nagbaton sa tao kong delikadisa sa kong pagkatao, no? Dila sa mahitabong nga malambigit kong lalaki. Parts! Parts, agaton! Oh, Parts! uy, si Doro Mandron. Sa makituyo. Akong gawason. Unsa parts? Tinuod ka? Ulagi! Makikita na to sa kapitan. Ngayo siya na to ayuda. Ato na to parts. O sige, ato na to. Ay, ganito kay mag-ilis una ko. Ay, kadyo sa god.
Nga naman ka? Gikan ka nagilak? Ha? Daw, awa, uy. Sige, huwag ako kaniyot. Boss, may mga tanong di Kapitan Boss niya, dinipaingon, murag kita mo ituyo na, boss. Hain, hain. Oh. Uy. Oh, boy Kwaknet. Hey, Blackie. Tukoy. Ayaw ko bugal ha. Iya ko kay na kay Sumon. Ipatawag ang kapitan. Oh, tukoy. Suman gimingaw siya na ako. Ha? Doon ka ni kapitan. Unyag di kumato, so may problema. Aw, di ka mo ato. Ang ano lagi, huwag di kumato. Suman, dakpon ko ninyo. Mapugos, miss, pag nakupi mo. Yamat. Kagresibo ko ni mo, Blackie. Ikaw, ug ang imong mga sakop sa tanod. Ilan mo ka buok, tulo? Uy! Kagamay. Inyo kong dakpon. Ha? Nay, huwag mo magtanaw sa mga tao. Ito pa dito ay, ito. Usa ko lang kasinyas adto nila. Wana! Titi mo! Di na mo kauli sa inyo. Di ginay ka mukuyog na mo, ha? Unya gili, unsa man, ha? Aw, ang nguli, mi. Ha? Mauli mo! Lagod gani ko rin, pangulutahon ta mo. Sibat ta mo! Risabi. Sama, gusto mo mong sinunta mo? Gusto mo? Ha? Sibat lagi mo mga buhanga mo. Ha? Mayo kay nanganhidayan mo, Doro. Pagkaton. Unsa ni ka tinuod, Kap? Sila gid si Boy Kwaklit ang nagsunod dito sa terminal? Mao na among nakuhang informasyon. O ako nang ipatawag sa akong mga tanod sila sa Boy Kwaknet aron maimbestigar kung tinuod ba kini. No, maulang gihapon na, Kap. Asa bukutan na mga angkon. No. Niya na sila. Oh, unsa? Walay natabo na mo dito, Kap. Di katawaan namin nila. Unya na hadlok mo? Naagod mo sa katungdanan. Mga tanod gud mo. O lagi, Kap. Nyal sa magsilbi na nga mo mga batuta silang pusil. Ha? Dibunot mo kung siyang arba si Boy Kwaknet. Wapagani labot ang mga tao. Ha? Bida eh. Muna nga, naglakaw na lang ni Kap. Kay mga disgrasyaw namin. Ay, sagdi lang, Kap. Sagdi na lang. Kami na bahala ng Boy Kwaknet. Sa to ang gihimo sa mga tao. Kaya kung wapa sila, kuya og sila ang madisgrasya. Kung wapa sila manguli. Pero sige lang, kami na muadto kang Boy Kwaknet. Abusado gid mga tawhan na da. Wa mo tuman sa mga kasabutan. Karon lang gid na siya. Sa may bato na to, Parts. Di ko pala yung kinahitabo, Kinahalang nga manubag na ni Iris Boy Kwaknet. Unsa lagi plano nimo? Sulti kay andam ko sa pag-back up nimo. Tawag ka na sakop sa Gerger Boys. Sila si Felix Mariot. Ug ang iya mga tao. Yung ang Torjak Gang. Sila si Ruel Kirante. Ug si Josephus. Nagkinahanglan ta silang panabang. Silang tabang ron. Okay, Parts. Ako silang pareon. Kini. Ano akong gusto? Dunay action. Salamat kani agidayon mo, Felix Mariot. Ug ang grupo sa Gerger Gang. Ingon man nimo Ruel Kirante ug Josephus Quijano. Ingon man nimo Max. Mga sakop sa Torjak Gang. Paminaw mo. May suspekta karon kung kinsa ang responsable sa pagkasunog dinhi sa atong terminal. Nga diin daghan kayo na biktima sa sunog. Luoy tang kayo. Luoy kayo. Bahay kayo rin mo ni. Kalma lang. Magkala mo, Felix, Ruel. Ikaw sa Josephus, kalma lang. Yung dugo. Kalma lang lagi. Karon, ni si Parts Agaton. Siya may muhatag ninyong instruction alang sa plano. Salamat, Parts Duro.
may nagtapok sa gamay pusina nilang duro din sa terminal. Ana, may kagubot naman sa da. Bibigane be, susihon ko be. Unsa gyud ka niya. Paminaw mo. May nakuha ng suspect si Kapitan. Huwag yan nagipatawag ang mutistigos. O niya, ang problema, kaysa nagipatawag ni Kapitan, sila si Boy Kwaknip, wala nila mada. Kaya iso bang kayo, huwag nang hadlok ma sa ato mga tao, nga mga tanod. Sila si Boy Kwaknip. Wala maghihadlok ato mga tanod. Muna nga, wala nila makuha si Boy Kwaknip. So karon, ako ipasaligan si Kapitan, nga ako'y mukuha kang boy. Kay gawas nga doon na siya dako atraso sa mga tao, nga nabiktima sa sunog, din siya mo'y nagbugna. May atraso po siya din ako. Ay, kami, atraso ni mo niya, gaton. Kami. Sa dami fight ni sa boxing sa ato, doon namin kasabutan nga gihimo. Tungod kaya nga akong ikasangka, mao man ang yan tao. So karon, muna mo sabot. Nga kung mo daog ang yang manok, batok na ako, di namin mo hilabot pa sa terminal. Sila na'y bahala din Pero, og ako may mudaog, mulaya sila din dapita, og di na sila mo pakita pa. Di na manghilabot. So, gidawat ko ang maong hagit para sa kalinaw din sa terminal. O garon, naangkon ko ang kadaogan sa boxing. Ako may nag-champion, so dapat lang milaya sa kanilang mga tauhana din sa tundapit. Pero sila, waman mo tuman. Hinuon, nihimo pa sila kong kadaot, gamoy nakapasaka pag-ayos kong kilay. So, garon, kaya ilam yung kong gihagit. Pwes, ipakita ko nila kung unsa si Agaton, ang bayot nga maton. Di ko na rin palapason pa. Sobra na nilang gihimo. Gusto nila gubot. Pwes, di ko sila balibara silang gusto. Pero, dagan sa mga bata-bata Agaton. Nahibaw ko, I don't care. Pero nahibaw sa ko nga di sa ko ninyo pasagdan, di ba? Siyempre, nila may mapasagdan ka lang ng mga gaton. Makikamatay sa mi, kung unsa may gusto ni mo ito nila. Andam ba mong musukol? Batok sa grupo nilang Boy Kwaknip? Andami. Andam ba mo makigbatok alang sa kalinaw? Salamat. Nagkakisalamat. Andyan pag-go! Nanginyak! Anong may apas man ka diri, Mader? Ay, sinaybong manggug ko nga nung daghang tao nga ni. Hindi mo daw akong disusi. Muli na'y problema ninyo nga ni. Nanginyak. Ano ko pag-apil-apil ang inang? Ibili ka na mo nga nihi. Ay, ganahan mong gumuapel. O sa ko'y bilin. Sa pagtuon ninyo na ko inutil. O sultihan sa muha. Sa akong panahon, ako magilang bagisay. Kadrong mga harigangis din sa una. Kurog din ako. O yan karon dili ko rin yung paapilon. Yati liluan ra sa noon. Ay, Madir. Basta apil ko! Kano siya nato sila sulgon? Oh, huwag mo pakita ninyo ha? Ako lang og si Duro ang buduol nila. Huwat mo sa kusinyas. Musaka na kanili akong kamot sa ibabaw, kana ready na mo. Inig-ubos nyo daan akong kamot, kana panggawas na mo. Ug magtio na mo daan sa inyong mga dang kargada. Ha? Pulos ra mga Indian pan na ilang mga kargada, parts. Away problema na. Basta kay kamo na bahala sa mga tao ni Boy Kwaknip. Ug ako na bahala kang Boy Kwaknip. Okay. Wala pa yung mga Sige. Basta mao na to ha. Wa lang gyud mo pakita ninyo. Aron magtuo sila nga kamera sa Agaton. Huwat lang gyud mo sa mong sinyas. Parts, naara sila sa Boy Kwaknip. Nag-inom sila sa Daplins Karsada. O, pas Duro, nakakita ako. Sige lang, padayo na kita. Kung unsa gani ang mahitabo ron, Parts. Wa lang kita biya ay Parts ha. Mga matay. Way hilakay. Way hilakay. Nala, doon na lang ta. Gusto na ako kung kinsa ka nang nagdungan ni boss. Ayaw siya nga si Duro. Si Boy mo ko. Oh, boss, buhim na gano'n.
Wala na sipian mo, boss. Matanaw na ko, praparihan na mo ni Duro. Uy, sila si Duro o Agaton. Suga mo tuwa na mo sa nawa magyumahadlo ka bisungan niyo. Bisungan sa teritoryo. Basig nalimot sila nga ito ni Baluarte. Sabal mo sa mo ni Birahan. Aba, kalmal mo mga bata. Ay mo ka panik. Duhar sila ka buo. O kita, kuha na sila kon ipanitan ninyo. Panitan. Sinyas na, boss. Tulong sa kani. Ispagtira na ba na mo? Okay. Wow! Rufi! Agaton! Niya ang champion sa boxing na kulurom. Uy, nganong ni aman mo? Kung sa may akong ikaalaga ninyo, ha? Boy Kwaknit, ang taong kalimang anghit. Tapos, huwag kayo kang anghit, boss. Animal! Huwag na, boss. Imo kong gibugal-bugalan, ha? Gusto kang lubngan pa nagtingga imong agtang agaton? Ha? Kaiso ka ninyo, no? Nga miso din sa akong teritoryo? Ha? Ni Ami Boy, kami daming sumon, dili mamon. May reklamo ni mo dito sa barangay tungkol kay ikaw mo ay di pasangin lang yung mga utok sa sunog sa terminal. Ay, amat ka sa noon. Ako inyong ipasanginlan. Nga no, na mo ebidensya? At doon na sa barangay pangatarungan, boy. Mga kuyog na lang na mga malinaon. Bidasan. Huwag magaling kumakuyog nilang blaki. Nga mo yun to'y hipis tanod, ikaw na noon nga. Samantanod mo. Ang dili man ni tanod. Kami mo ay may voluntaryo og daog anhi dinhi. Ha? Kaya mga tanod, inyo maghihadlok. Sa ato pa ka mo, dili mo mahadlok. Kuyog na lang na mo, boy. Kamu si mga kauban. Aron di ta magubot. Yamat good. Sa ato pa kung dili kumukuyog, magubot ha? Maugin na may tabo. Unsa man? Mukuyog mo na mo nga malinawon o dili? Pati ba? Nagatubag sa Duroog at si Duroog. Agaton nga ito kang buhay kopit. O nandoon ang mga tao buhay. Batay mo. Ayaw ko ninyo kadukan. Dili mo magkakuha nga ko. Mga bata! Parts. Mauna ni Parts. Huwag na kay ayo ikadil boy Kwaknit. Nakuha na ni muksahan ako, eh. Uy, ay mo pagkatawa kay utropod mo. Nga sagbot mo sa katilingban. Hinahinay ng imong sinultihan na agaton katingalig. Di may makapugong, maiha mo na mo yan eh. Uy, ano, gibuguan ka na lang yung tingali na ako, no, boy Kwaknit? Sa mo pagtuo, musuong kami ni mo nganhi, nakuwang skargada? Ha? Uy, dili taon may bugo ng musuod nga ni sa mong teritoryo, oy, nga maghayon lang, boy Kwaknit. Unsay ibot mo ipasabot. Kanang mo mga tao, ilan sila kabuok, pito? Dito rin na sila kabuok agaton. Batok rin yung duha. Di na ko papel. Kay usamot ng awaan ang mga daganan. Oo ba? Pasduro. Bantay mo ha. May porma na duro. Singasan lang niya kato ng atong pabuto na. Felix. Singasan sa Ruel ng GQ. Sige na. Boss. Niyan og atras ang tumboy, boss. Murag mikakak. Oy, asa man ka duro, hamdagan ka? Na, malas gyud ka. Iwa gyud kay kadaganan. Dili ko mundagan, boy Kwaknit, oy. Kaya wala sa kong bukabularyo nga mudagag away. Ako pa mga mangitag away. Dagan na noong ko. Oh, miatras ka manggod. Saban, boss. Birahan na naman doon. Mga bata. Tabangin ninyo ning duha. Oh, kadiyot sa. Wait a minute. Kasi magmahay mo. Una na ninyo buhatan, no? Lingi-lingi sa tamong panagsaoy. Aron mahibaw mo kung sa sitwasyon sa palibot. Kay... Unsay? Boss, may isa siya gaton siya mga kamot, boss.
Excuse lang. Oh, uy! Sulti yata ka boy kwak ni. Inig ubos ani nga akong kamot nga akong giisa. Mag-uwan yun og mga uhas sa injan pana diha sa inyong nahimutangan. Uy! Tanawa lang ninyo. Sobra mis 20 ka buok. Pulos na sila nagtion og Indian pana ninyo, boy kwakit. Wa pa na sila mapagawa sa ilang mga kargada nga mabuto. Sige, boss. Mal, wag, maligado ta! Masaman boy. Sugdan ta na. Kapoy na ba kay kong isa rin akong kamot. Inig ubos ani ron uwan o yun mo ron dihog mga uhas sa dyan pana. Unsa man, ha? Sugdan ta na, ha? Forward! May isugkong silingan ang ngalan si Esteban. Magubat na ka sila nito kayo na. Hikalaan mga suki na mo sa kanginan ayaw sepa sa pagpaminaw ang uban pang mga sumpay na itong sugilanon. Si Agaton ang bayot nga maton. Tagsuwat og Direktor Ray Arellano, Spinner Jewel Bense, Recording Editor, Randy Tayad, Soundman Ricky Garing, Dalit sa RMN Drama. Aron gayud man lalaki, di paggunit sa Granada. O mao to mga listeners, ang part 2 sa Siagaton ang bayot nga mato, no? So ari na putarin mga tanaw ta diri repita. Landong diri nata sa ilawom sa dahon-dahon sa kasagingan. May most tag video ni mga listeners kay para niguli sa Tagbilaran sa syudad. Natay malantaw nga remembrance diri kay nakalaag ko diri dapita. May mga Madre de Cacao. May problema kahoy kini murag giabono ra sa saging ba, pero dito hurot ig sugnod. May problema ig sugnod diri mga kahoy abono ra ba. Dito pa na syudad hurot akong sugnod di ba. Daghang kahoy diri kahoy wa di manguha di ba mga kahoy kay unlimited ang kahoy diri dapita. Unya nindot ta atong ubos mga listeners mo tan-aw sa mga tabay dito kay para pabugna sa atong pananaw ba tabay. Ito balihon ni kamera be para makakita tagtarong kay murag sipulan mo sa tunawang ba. Mga kalisunod atong balihon ng kamera. Okay. Ayan. Suroy-suroy ito mga kalisunod, no? Video-video tayo rin napita. Matoy gistaran sa kong iyaan kay ang yang balay nga gihimo wala pa gyud mahuman in town. Nya tapos sa akong uyuan dito, no? Di kayo maklaro tungod sa daghang mga tanom, no? Ang naka-unique ani kay ang coral mga kalisteners kay mga balanghoy, no? Giugsok. Nya na po ay kamunggay, no? Nindot kay mga coral ni kay puro tanom. Pwede harbiso, no? Ang coral kay na may balanghoy, mga balanghoy man. Unya na po kanang mautan kay na may mga kamunggay, no? Giugsok. Muna kanindot diri sa probinsya kay ukugihan ka mananom nagi kay anihon nga makaon. Okay, unya nagabot sa kong iyaan magpa tourist guide mitong ubos dito sa may naay mga tabay-tabay ba, ay mga kanipaan musuroy ka diyot ba. Tulang tawon to ako magawa nga ga video pod ga video sa mga views, no? Kay para naatay remembrance diri dapita, no? Kay mausab-usab man po ning lugar gud mga listeners, no? Mausab-usab ba, no? Kay itong niagi view po to kayo kay lahi pod ang mga tanom atong panahon na, no? Diya pag abot sa bagyo na utro po lugar, no? Diya karon na utro na sad mga listeners, no? Mausab-usab ang palibot muna nga
mas maayo ni natay video remembrance para ug mausab ang lugar, matandi ko nato mga kalisteners. Yan. Puro green jud ba? Healthy ni sa mata mga kalisteners, puro green. Ito makita sa palibot. Dahil balay ni Pamanong. Yan, natulog si Tukutoy. Na itoy dito oh. Natulog si Tutoy. Nya. Abi ko tao manok na tunitingog mga kalisteners. Nya dito sunahan. Na dito akong usa ka uyo ano. Na ilang balay. Na dito akong mga igagaw sad mga kalisteners. Nya. Si kunya masuroy mi itong kuan, may sapa-sapa sa ubos no, kanang mga tabay mga kalisteners ba, tabay. Naka-vlog ko sa una pero wala na ko i-upload mga kalisteners no. Na-upload ba ito? Nakalimot na ko. Na-upload ito na ako sa una sa mga karaan ako nga video mo na-upload to na sa background. Galing kay di lang yung tinaw akong kuha na to ang video sa pag-upload kay hinay ang kuan ang memory wala nga nindot yun og ang mga upload na to tinaw no mga kalisteners. Ang problema na kay di ka daw kung cellphone mix kung tinaw ang quality mo na nga ma-adjust yun with a spider mo man king maram to king di man maklaro ito i-zoom di maklaro og mo to kalisteners ang ato ang drama nga si Agaton ng Bayat ng Maton. Thank you so much for watching. Ping mo kanunay mga kalisteners og God bless na tong tanan. Advance Merry Christmas.